control niya. Pag wala pa gani ka ni Kristo, layo pa gani ka ni Kristo, luag-luag gani mo relasyon na to ni Kristo, na ay tentasyon makasulod. Unang-una sa imong tinanawan. Pag action gani nimo, pag tuplog gani nimo, naiuban matintal pinaagi sa cellphone. Naapoy uban matintal pinaagi sa sakyanan. No. Kaya naman may mga tao mo sakay ko, Pastor, sir. Hindi ko magpasakay sa sakyanan. Hindi ko magpasakay lain. Hindi ko magpasakay yung kanang dili akong pamilya. Na wala po na akong pamilya. Ay makasakay din na ng mga estudyante, classmates sa akong asawa, classmates sa akong anak, pero naa sila. Di kahit inignaog nila si Pastor. Pastor, dihay tayo yun dito kong imyo. Nagigdahigda ko sa akong motor. Naagian ko, Pastor. Gabi na, nagulat ko sa akong asawa. Nag-multicab day ko. Ha? Nagmotor, no? Nagmotor. Ingon dahil siya. Nakonsol ka dire. Pwede kurang ka na. Nakonsol ka dire. Gabiin na ano? Ingon dahil siya. Tingik sa palero. Huwag kabalo. Huwag kabalo. Kung sa'yo mga... Ako, nagulat ko gusto kong asawa. Nakulpaan ko kayo. Ha? Na akong asawa sulod. Sawa. Sawa. Kanang itong judge bitong hukom kay sawa. Nabalik, buhay, bitaw. Hindi pa ako kristohan lagi. Kulata na ako. Usahay ba? Tagaan ka. Mo man ay huna-huna. Ligaya na to na. Kaya usa na siya sa mga babae. Ground na dayon na sa mga tentasyon. Hindi ako, di ko pataka-taka, oy. Di asukita. Bisan sa napita, di ko pataka-taka. Dili ko magpasakay. Gano? Nag-live ko. Mo man ang tawad. Di pa niya asawa ko. Kaya katong yung asawa naman, nanuluyo niya ang picture niya. Ano? Ano mo? Magkitaan gani ka, kung nakay kauban, sa una gani, kauban ako kung anak, ginudahan ko. Gihitupot niya akong anak. Bata pang rin, dalaan ka may kuyo. Una nagdalang chicks ako. Si Pastor, hi Pastor, nasa si ate? Tapos Jollibee may ito. Balay. Kita nga akong anak sa kabalo. Kitagaan, umalis yan. Hindi na ba ng mga sitwasyon? Ligaya na to na. Ligaya na to na. Ganawan. Pero dili pwede nga ihatag sa Diyos o ihatag sa Ginoo ang pagsulay nga dili na to kaya. Muhatag siya kusog. Tanawa ha? Kung sa'y pamaagi na muhatag siya kusog nimo, yung sa nini, muhatag siya kusog aron ka mo, makalahutan! Oh! Mawa'y tiguha sa Ginoo nga muhatag siya nimo kusog aron ikaw makalahutay. Makapadayon ba? Maumoy manggaling ka, mapuy-puy manggaling imong kinabuhi sa sitwasyon sa kinabuhi pagdahin mga pagsulay, pero pag musalig ka sa Ginoo, ibalik. Na may mga uyang bulag, balik. Na naman na, bulag ka na, bulag ka. Mga testing lang na sa kinabuhi. Pero kayo mga, sige, ngita pa dahil kaglain. Muban kayo pagbulag, ay ito na, giandam. Tuwan na, giandam. Gahulat ka ba? Bulag ka. Ikaw. Pero tuwan na, dahil girisip ka. Ay, ayaw. Pag tinuod ka na higugma, pangita dyan ka ma. Nana, no? Nana. O bilang uban nga, babata ng uban nga, nagsalig naman doon sila silang kusog. Pagkabot sa tentasyon, dayon yun nga, down dayon. Madam dayon. Pero pag musalig ka katos Ginoo, na ay gihatag niyang kusog para ikaw makalahutay. Para makalahutay. Isa makalahutay o makalingkawas gikan ni ini. Muna yung mga pamaagis Ginoo. So, padayon ko. Ingon sa din, kalima. Ingon sa din masagubang na to ang tanan. O saan may masagubang? Malampasan. Makaya nimo, no? Masagubangan nimo. Na ako din siguro ilain pang, Pastor, kaya mo nis Pastor, ano yung mga binisaya? Sagubang, Pastor. Di ko mangutanan ni Pastor Burak, Tagalog, Rupog Yapon. No?
Naglisod, nagyapon ko. Ang hirap talaga magsalita ng Tagalog. Mayroon dito, mayroong kaluha dito, galing ng Manila. Tagalog, kambal. Kaluha. Kambal na eh. Sagubang, makasagubang. Hindi na lang ito mangitag lain to word basta kayo makasagubang, makalagpas ka, makalahutay hapon. Okay, may po lang ingon. Sa tin. Maka-welcome, makatraka! Oo, makatraka. Yun! Sa Tagalog ka na makatraka. Makabante. Makabante? Sa Tagalog ba? Ano mo? Pasan. Ha? Malagpasan? Maka-survive. Maka-survive. Oh, yung malagpasan. Hindi ko malulig. Sige. May kalikuan ako, tanawa ha? Kung nakatay Ginoo, ito sa nini, may kalikuan ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Sa ato pa, ang word ay malagpasan, maka-sagubang. Oh, naadya, malagpasan nimo, masagubang nimo ang tanan ng mga pagsulay, mahimo kang likon tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo sa imong kinabuhi. Kining COVID-19. Kining COVID-19 nga diin hahatag karon kasabog sa mga tao. Nasagubang na to ni. Nalagpasan na to ni. Yan naman tungod kay naay gahom ang Dios. Ang gahom sa Ginoo mga kaigsuonan dili lang na muhatag nimo puso. Ang gahom sa Ginoo muhatag nimo proteksyon. Ang gahom sa Ginoo mulig-on nimo mugiya nimo mutabog nimo. Pag naaaga ni kas Ginoo, malagpasan nimo, masagubang nimo ang tanan tungod sa gahom sa Ginoo. Sa ato pa, makataya lang ka aning sitwasyon sa kinabuhi karon, aning pag-ibig, pag naay puso ikay sa Dios. Manginakot ko, igala iso. Nga kining lima ka mga butang, usan ni sa mga area sa atong kinabuhi na atong mainom dumating. Na dili nimo masagubangan o dili nimo walampasan ang mga pagsulay o sitwasyon sa kinabuhi, mga testing sa kinabuhi, kung wala ang gawin sa Diyos. Nagkinahanglantas gawin sa Diyos. Nagkinahanglantas gawin sa Diyos. Gusto ba ka nga mahimong gabahanan? Gusto ba ka makabaton ng gahong Diyos? Ito isa. Mudangog tas kino. Nining oras atong invite ng Diyos. Atong invite ng Diyos. Invite na to si Kristo. Invite na to si Jesus Christ. Na musulod siya dihat siya mong kinabuhi niya. Muhimo siya mo form sa bekong butang. Ay ulungan ng butang. Milagruhan ng butang. Buhaton niya sa Ginoo. Buhaton sa Diyos. Dihat sa imong kinabuhi. Hallelujah. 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 Thank you. Kunti ako, Lord Jesus. Kunti ako, ugasun mo. Ikaw ang akong pinungan. Ipakando'y Ginoo. Sa makausan, nagbawa ako. Kunti ako,
kamot. Atong ilipat ang mga kamot. Kuntiyan ko, Lord Jesus. Atong ipataas ang atong mga kamot ito sa Ginoo. Lord Jesus, akong declaration karon. Ikaw ang Diyos nga nag-promise na ining orasa. Ikaw ang Diyos nga nagsaad ining orasa. Ikaw ang Diyos nga makahatag na mong kusog. Ikaw ang Diyos nga makalikod sa among kinabuhi. Ginoo, akong gineklara karon ang tanan nga nagtuboy yung nag-isa sa ilang mga kabot. Makabaton silang pag-ukusog. Makabaton silang likod nga kinabuhi. Kung doon na may mga pagsulay, doon na may mga